Magpadayon na operasyon sa Love Bus libreng sakay sa Department of Transportation karong New Year holidays. Samtang DC Bus, walay biyahe ugma Enero 1. Sa payag nga gipagawa sa LTFRB 11 nga nakuha sa GMA Superradyo Davao, padayon ang pagbiyahe sa Love Bus sa alas 6 hangtod alas 7 sa buntag ug sa alas 5 hangtod alas 8 sa gabi. 16 ka mga unit sa bus ang naghanyag og libreng sakay, din 8 ang gigahin sa rutang Lasang Rojas Avenue via Sasa ug laing 8 ka mga bus ang mobiyahe sa mintal nga ruta. Gipay magnuan ang mga pasahero nga kanunay mosunod sa mga regulasyon sa trapiko sama sa pagpara sa mga bus stop o designated loading ug unloading areas. Samtang una nang nagpahibalo ang lokal nga panggamhanan sa Davao nga mas mubo ang oras sa operasyon sa DC Bus karong adlaw Disyembre 31. Din inay hangtod alas 10 sa gabi ang biyahe, hangtod na lang kini sa alas 9 sa gabi. Samtang suspendido ang operasyon sa DC Bus sa Enero 1 o ugma January 1, 2026. Kinaron makahigayon ang mga personahe nga makasaulog sa holidays kauban ang ilang pamilya. Hinuon pagka Enero 2, balik na ang regular nga operasyon sa DC Bus.